Gipasuyo pa na ang nagpundong tubig sa Zone 1, Barangay Buaya, nga gireklamo sa mga residente pinaagi sa Balitang Bisdak apan tungod sa pagbunok sa uwan, subling gibanawan ang dapit. Si Luan Merondina sa Balitang Barangay. Human mapalanog, pinaagi sa RTV Balitang Bisdak ang suliran sa mga residente sa Zone 1 Barangay Buaya niadtong Lunes, gipadad-an gilayon og declogger sa lokal nga kagamhanan niadtong Martes ang napundong wastewater sa mga kabalayan sa luyong bahin aron dili na kini ipagawas paingon sa karsada. Ganiha, gibalikan sa RTV Balitang Bisdak ang dapit ug nasuta namo nga may napundog gihapong tubig sa dapit. Apan dili na kini ang hinabwa nga wastewater sa kabalayan kundili tungod sa uwan. Kay lupa ang naasong bahin sa karsada, dali kining mapunduhan sa tubig. Nabantayan sa RTV Balitang Bisdak nga wala na usab mag-agas paingon sa karsada ang tubig nga gikan sa kabalayan. Gipasabot sa city engineer nga sa pagkakaron ang paggamit lang una og declogger ang ilang mahimo kay ang dapit ubos man sa National Road, busa ang pagbutang og drainage project iya sa DPWH 7 6th Engineering District. Doon namin kuan, solution gamay katong declogger, pero di gyud maato kay sige mag-uwan. Misaad hinuon si Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahongchan nga pangitaan kini niya og paagi aron mahatagan og malungtarong solusyon ang naasoy suliran. Dili man nato madungan karon nga importante nga nagsugod na ang pikas nga habig sa Zone 1, part sa Zone 1, na kana siya part sa Zone 1 man sana siya ato ng inspection nun niya atong pag-istoryahan ang mga tao nga magtinabangay ta because we cannot use the funds of the city because sa mga residents niya it's owned by a private. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.